dira ko ni Example ano, guys, oh. dito. Maipit man. Guys. Guys, Guys, ang sabaw may naguna guys. Oh, asa kang tumbakan ni guys, no? subak kag bati. No. Ano? Boy, subak kag bati. Guys, asan tumbakan ni guys? Agra subak. Subak. Nilukso. Ara guys. Eleksyon subak guys. Nara guys ay. Among order guys na. No, nara. Nara guys. Ato ganihan nindot tayo la picture ganihan. Ingat di kamera. Pero asa lagi ang unod ani? Wag yung unod yo kay Layat ang pizza na unod na. Wala dakpi ang unod. Taray unod. Taray unod ba? Dara. With chili, vitamins. Asa kang unod kisno? Pero nilayat yung unod. Sarap. Nilayat ang unod. Asa meron? Nakuha. Nilayat ang unod. Nilita. Tapos. Bago. Ganyo. Parang lang tigilan. Guys, shout out Demi Cutie Pie guys. Cutie Pie. Cutie Pie guys. Asa nang sige dito tayo. Maniuban. Oh, Cutie Pie. Tara, maniapo ta Cutie Pie. Oh, daraw. Daraw, nagunaan sa ba Cutie Pie. Oh, wala pa pa siya sa na magbasket sila libin eh. Cutie Pie. Asa nang ka Cutie Pie. Ayaw ka basketball dira. Ari diri o. May pakals diri o. Nilayat ang unod sa... Tara, dayan. Pilit mang. Buhay pizza ba? Guys, nagpaabot eh sa amo ang order guys. Dara. Suryo ba? Junior. Ayan eh. Di matlong. Sa. Ari bi. Nara guys. Guys. Butang tag sos yo. guys. Ha? Ari butang ang sos no. Unsa man na? Ari mo sos. Tara eh. Ano? Ah, slow mo na rin yun. Oh, yun. Uy, din. Ora, ora. Slow. Ano yung kuranan? Wala na. Isa, mga abang lang sa recipe ka. Unsang pag-init. Tanga na. Pwede na yung sito. Mali ko na